Pahan batsok, sa ita batsok nga daghan ang mga martir batsok, ilang gipaagas ang ilang dugo batsok, aron lang gipagsangyaw sa maayong balita. Nya batsok, nasayta batsok nga kaning mga martir batsok, nangamatay sila batsok, mao ni history sa atong simbahan batsok, nga diin ilag yung gipagason og dugo ang ilang pagtuo nga ni Kristo batsok. Pero kani bitong panganlag pastor batsok, Apollo Kibuloy, nga diin nagsangyaw siya batsok sa pulong sa Ginoo, unya daghan kaayo ang mga sumusunod niya batsok, dato kaayo siya batsok, daghag mga ari-arian, daghag mga hasyenda, dunay mga eroplano. Ang puta na batsok, kay gadadaman ni siya batsok sa nga niya pastor o magbalantay. Iya magiklaim batsok nga siya appointed son of God. Ang puta na batsok, tinuod ba ni siya batsok nga pagka inuta pastor batsok magsasangyaw sa pulong o sa maayong balita batsok, palagog patinaw ni batsok. Kita nga mga inuhat sa Diyos ug tinubos sa Ebanghelyong giasin sa Juan 1:11 ngadtos 12. Si kinsa katong midawat og mituo ni Jesus, sila ilhon sa amahan nga anak sa Dios. Muna usana sa mga requirements nga kung kita mituo, misalig kaniya, nahigugmata niya, gusto tang mutuman siyang kabubuton, may mutang anak sa Dios. Ug kanang pagka-anak sa Dios wa na maingno nato magapos diya lamang sa larangan sa Iglesia Katolika. Katong gitawag sa Ginoo, gumutuog musalig kaniya, ilhon siya anak sa Dios. Pero lagi nasuwat mo sa balang kasulatan nga ang mga anak ug buutang mga anak sa Dios magtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kaya na may nasuwat gyud sa Galacia. Suwat San Pablo sa Galacia, linamdagan nga apostol, kapitulo 1, 8 ug 9. Nga nangingon nga kinsa kadtong bisag kinsa, bisan pag-anghel mo anak kaninyo, nga magtudlo og lahi sa among gitudlo ug sa inyong nadawat, ipatunglo siya. Subukat kayo ang nganlan the oneness and integrity of the doctrine of Christ. Mabasa na to sa San Marcos 1:1, nya bersikulo 22, samtang na si Jesus nagsugod sa pagsangyaw, daghang mga magtutudlo eskriba ug mga parisyon na minaw ni Kristo. Og sa pagpamulong niya sa mga pagtulunan nga gikan Dios sa amahan, ingon sila, lahi kining tawhana. Ang iyang doktrina dunay kahom, lahi sa gitudlo sa mga eskriba katong magtutudlo sa Judaism. So makita na to, dunay kahom ang iyang gitudlo. Matud pa sa ang iyang doktrina, dunay kahom. So man nga, we cannot find a Christ without a doctrine. And we cannot find a true doctrine without Christ. Muna, bawon ang obligated tang kadumingon tag anak sa Dios. Ato yung tunan unsay gipanudlo sa Ginoo. Nga sa 2 Timoteo 1:15 nga kamo nagtuon, kamo naminaw, kamo nagbasa, aron maangkon ninyo ang kahibalo ug kaalam nga tinuod nga kaalam, aron nga dili mo masalaag sa pagbahin-bahin sa tinapay sa Dios, iyang pulong sa Dios gipananglit sa tinapay nga bahin-bahin, nga dili ta makabahin-bahin og mga pulong nga makapasok ug makahilo noon kay mukontra sa esensya doktrina ni Kristo. So mo na nga kinahanglan tuon ta, dili kay ingno nato nga husto na ni tuon lang ko, luwas na ko. Ningon si Santiago, kuidaw kay ang ingon nga mutuo niya di mo buhat, dili na makaluwas niya. Kay ang tinuon nga pagtuo nga makaluwas, inubanan sa buhat. Kay ang pagbuhat maong kahingpitan sa pagtuo. Mabasa na to Santiago 2 versikulo 4 ngadtos 13 o 2 Hebreo 2:22. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Jan Jasper Rafanan.